Patja pa kajag muso daling bay. Sura barog kubra. Haba dapit. Isudi ako. Naranasad sa imong makina? Oo. Hala, di sa nakahagikan. Gikan dito, nilatay sa kong tiil. Paspas kaya, binagun siya. Alas. Naibitin. Ay, musika na din kay... Ako man. Buwanag mo? Buwanag mo. Nali dia oh, bakit maani din eh? Nana pa? Naranas na ibutilya dapit. Tukaan. Tanaw Ay, sa tayo sa bate. Ato, abim di abis. Lala. Tumigyan, nani mo gian. Nasa motor pa, sulod din ako. Ha? Isulod sa motor. Isulod? Nasa... Yaw, ano? Isulod ya? Nasa kuwan sa makina? Haba dapit ning suksuk. Yaw, ka na ko lagi nilatay sa kong tiil. Di man kita. Di sa ning latay. Pa, Naranas ning suksuk. yaw, nagaling kalit ugar sa kong tiil. Harman. Nasa motor ni Naranas ning sud. Suot. La. Nara siguro di apa o ilalom sa... Yung si makubit-bitan. Tanawag tanaw dito gi. Basig manuklaw. Manila lamang. Tabagoy lala. Wala. Masama tra pa. Bisag dun sa ngas na ila. Nuwa lagi. Hindi ni sulod yan. Nana to dia sila Isa ka di ako, di dapit sa kanang kadina ni Agi. Nana to dia sila gasak sak sak sak. Diyan mag-drive kag tus loko na mong Ni itlog. tabi kay pandaran ko. Makuha malita ko. Pandara ko nula. Napa sa kadina na malagpot. Gigi. Sige. Wala ako niya nagkalit pa kusukay sa kadritso eh. Uso na ra barong kuan has. Ng mga kubra ba ng gawas. Nara to diha pa ning tago. Sige rin gi. Maasam to. Mikloy, kuha kay mo lakaw to. Anong lakaw na? Pagda ko unta. Kuha ba? Di man ako isok-sok sa motor. Dire. Nadana. Ano di ako? Ano gasa? Nadana ning saksik. Ning tago. Niliagin. Bisig mo kwanto diha. Nakada sa lingkuranan. Luwag ka na ilalam ng lingkuranan. Dito man to oh, nakita na maganya gikuan masiring na diha. Bantay diha pa kay bisig mo kamang diha to padung nimo. Di mamaak bitaw. Ano mo Manila lang? Bisan way lala. Balo ka na tuloy dito dalagan. Wala. Sa kadri ba Luwag mo na diya ako sa ilalog lingkuranan na may space diya. Grabe to na magdagan. Di ay. Oh, dito na to ganiha ga. Gakiriw-kiriw ja ning kuan diha. Na diha padung kay gigukod mang hiring. Isa naman tong nakaurasan ganiha. Wala nakitan. Wala na dari ning suksok sa motor. Kita mo dili ko dili ang iko. Dari tugikan. Pandari na ron gawas na. Nadari ning tago. Napagay pandiri man ni ka. Oh, nada na. Nakamurutan mo to si Ring ganina. Ako na nablihan na sa lingkuranan. Luwag may ilalog lingkuranan ng likod. Nanas ate ma, ikaw na. Makalisan po ning has. Ha? Kuya yun. Katong among iring na usa og matumban. Kapila na katumbi di. Mayor. Kani may Kuya ni. Bolo asa na wala manggut. Kada si bunga man eh. Putol mo lang yung printer na yaw. Ha? Putol ang printer. Asa? Itangtang na ko na. Ay itang tayo. Itangtang na ko kay. Luko to dahil lang sa bangko. Delikado kayo. Oh, wala Gidon baby. Oy, sa bukid na unay kubra pero dira. Kasi di ako tanong. Nya nga lagi. Daragikan. Sige gun buktan og bitin, munang gibuwa ron tagbitin. Pero agad nang namatay sa Agdiri sa alkoy tinuod to. Tinood Oh, nang istorya. sa babayugan. Ang Tinuod to kay nakoy pasayro gihatod gahapon na taga Bunbon. Tinuod ko no toy. Okay ra sa sala. Ang katupong diri sa babae, tinuod po to. Pero kanang matanaw sa ko, daghan kayo. Sa asa na lang gi. Sa una pa siguro ko video. Yo kani ilan na videohan ba? Ilan na pong gipagawas kis kuan man kayo, trending man kayo. Kuha na sa po. Basag tira na nagod paswerte na mo. Paswerte jag magday ba tuklawon ka na. Samok maninom ka dias bitin. Wala lagi na sa sunod. Nalagi diha ning saksok. Ito ni sok-sok ba? Dili man to sa
kadina ni Agi papasaka. Saka lagi na sa. Nadiha to ni suksuk lagi na dana betus kadina o ning kuan ganina. Luwag po kayo lagi. Oh, luwag na dia. Kasi narana diri pa oh. Kasi kutok. Likot-kot diha kay basig ma. Tukto ka kanang tansi. Sikot-kot yan kaya basig. Talawan mo kayo magko. Wala siguro diri no. Kanang sa ubos, kanang urag kuat, kanang dia. Busing na dia. Ay sirado man guro ni. Asa? Dire. Luwag. Sa base nasa naroto si Lalo. Sarang ito dire di mo nakaw. Ko may minaong. Wala. Mikloy diha ra ka mikloy. Kita niya tinit. Nabungkag na ng tanan ibis gamay kay trabaho nagganon ng tangtangon yawa. Laon ng bitin ng yate. Dali. Buwangan na po diha ning suksuk. Gamay ron takitag trabaho Hala. tanan. Ato tangtangon ni karon makita ano may kuan. Matumba ng kanyan. Diyan na sila sa lingkuranan. Oh, luwaga na oh. Kapuyan ko na. Oh, yawi ki kay na sa battery dapit gi. Kuya ikaw. Lagi pa daron. Ari kami kuya ang inyo gawas. Pandara ng makina kay arong mo mugawas. Makirat man na. Hala. Dito pa niyo. Gina. Wala di ah. Ay ni ta sa pa makinabang nasa makinabang boss. Narato diha ning kulibod. Murag wala to di apa na. Ha? Ato pa sulod nito. Diya. Kaya gawang manicure. Ning sibat na siguro to pa. Kadagan mo. Ning sibat na to. Ano, Panginoon. Hala. Murag na ano na galagot. Hala. Ay pala pa nang iring lagi. Nalagi to sa ilalom pa. Ano malisang man mo? Ang iri ang has kayo ang malisang. Pandara na gani arong satisfying ba na Pandara na. tao na tong tama. Simo. I-open ang gasolina. I-open ang gasolina. Asa dapit? Buwa nga pudrasa naman diha ning suksuk. Hadlok ang iri. Ang iri minadlok yan. Hala ka. Puspusi. Puspusi ba? Ay! Wano na. Patay. Paano ning dagan ah. Gigokod sa iring wala. Hala dako-dako na ra ba? Awi ba? Dikdil ka. Na? Lok-lok siguro sa kuan. Mubalik pa to pa kay wani mo gidukduk. Alam mo, kanang mga iring na mga pagmay, makatapang biya na sila, paakong biya na nila. Lagi? Mga iring na puno ka buo, kapila na maka ano ana, maka Wana pa ning dagan na to dito. Wala na Mubalik pa dire. to. Nadagawa makalakaw. Natumban man to nako bay. Mubalik pa to. Wani mo gi dukduk. Basig na ni mga na ilaluman ani ka. Himo pa tong gidukduk darang imo ang tools oh. Gikaw to ya murag. Mubalik pa to pa. Hindi ba na ana na tong ulo mo tong liyo. Itang paros ko do. Eh jara pang gitamparos gidukduk pa to ni sa latos yang tools. Dako-dako naman. Nara to diha. Ngano wani jagi dek-dek jarang giampas dijang kamot. Dari lagi janing tago. Ha? Ning labang didto awa na to didto. Dilabang dire. Dilabang dire. Wala ning dagan na to ato na pud to sila mamasyal. Iyo pa tong gidakdak sa mong tools. Isag pa rin noon kada ko. Kung somtaw siyo.
Tara nga ng mga bato dahil yung ipangalugkay. Sa ilalim ng taiba mo na po. Mana, nakalaya si noon. Mudakot pa to. Patay to niya. Nagkagubot tinuos bitin. Kaya madaganan mo kayo balikon noon. Buwa nga dana, anong ko din saksan. Sa makinera siya dapat ng saksak. Kailan mo ito daw? Buwa nga po dahil sa kay dana, mampod ng trip. Buglaw kayo niya. Ipatasag mo ang tail. Natumban magununtan ako, ang ulo dito oh. Una yung Gitunog mo kung papa. saka sa motor niya. Isang akong tape. Buglaw kayo. Ganing wa ka gituklaw. Niagira. Nakurat gali ko. Abi na ko. Abi na tools pa ni ko. Yung tape. Bagal na ko green man. Huso na bitaw ron. Nagigaya ka. Nawala mo suming ko noon. Huso naggawas o ka ng bitin ron na bitaw gituklaw dito sa kuano, manguuma. Sa babayong. Oo, sa babayungan. Tinuod po. Luoy laman to. Sa nukas po. Tinuod po ito nukas. Naka-istorya ko. Pasayro na ako. Taga-bukid dito sa Alcoy. Mulagpot pagkatang espiritu na ng mga haso eh. Okay, musa ka sa balay. Okay raw. Sa sakbutan na ko no. Manakabitos balay, dapat Wala to'y kayo makaon. Pinuhian, magbuwang din. Napa na siya makaon. Di ba naman nagpalay? nauso lagi no, haglakon. Buhian man na dong. Ang amot lang sa katinaw din. Ang naroon di pasangina na naman. Haninaan. Oo. Tungod sa ang bukid, wala kahoy siya yung giputol sa mga tao. Muna gibuhian o galas para wala yung mamutulog ng kahoy. Kunya tayo mamatay. Mausap sila magwasto. Ako na ginay pangutanan nila. Oo, ang na. Pero wala pa na ikuan. Dili pa kayo na sure na balita. Pero may... Speculation mas na. Oo. Di mo may... Klaro. Mo may stress tao. Inano ko no... Ang cobra o dugay pa kuno na diyan. Dugay na sila makita. Karon man. Karon pa lang. Dako naman